Sa Sunday School, September 14, 2025. Kaya atong Sunday School teacher karon si Evangelist Jubilin. Unsa nga slide Evangelist? Atong ipadayon ng life group. Narata sa slide 5, lesson 8. Tema. Ang tema niya, hulagway sa usa ka leader. Okay, ulagway sa ka leader. So, Yan, so, ano mo appeal karon? So, no, marami po ka sa laing pakinsa doon. Okay. Sunday school, pero, di ba, mag-apisa ka? Pwede ka din naman, hindi mo Jesus Christ, for sa lang pati, nasawang Lord, matasukin sa mga nakulo kasi kasi, pero gam kayong may apply sa mga sa mga pinagpidalay. Kung ka, Diyos, so, like, sa nila, may hindi mo Jesus Christ sa atin. O may ipakita siya ka na akong mga pananawon. Nahitabo kini sa ikalimang adlaw, sa ikapat nga bulan, sa ika-30 nga ika-30 nga tuig. Kini nga ikalimang tuig. Kini ang ikalimang tuig sa pagkabihag ni Haring Joaquin. Samtang nagtanaw ako, nakita ko ang usa ka bagyo gikan sa amihanan. Nagpangilat gikan sa nagbagang dagom ug gipalibutan og kahayag. Ang kilat sa tunga sa dagom nagasika nga daw nagilak-gilak nga metal ug sa tunga sa dagom adunay upat ka buhing binuhat nga murag tawo. Apan ang matag usa kanila may upat ka kanawong ug upat ka pako. Tulid ang ilang mga paa ug ang ilang mga tiil sama sa tiil sa baka nga nagilak-gilak sama sa gipasinaw nga bronze. Adunay kamot so dagway sa leon, sa wala dagway sa turong baka, ug sa likod dagway sa atula. No, so nagay siya diri nga sa Ezekiel 1 up to 10, giasoy ni Ezekiel ang parehas nga pananawon nga gihatagan kami usa ka masabtan nga paghulagway bahin sa kini nga mga paglalang sa mga anghel, mga cherubims or mga cherubim sila. Sila ang mga anghel nga kilalang nga mga ministro sa trono sa Dios. Mga ministro sila sa Dios. No, so ang atong sa Ezekiel 1 up to 10 is kanang sinulat siya ni Propeta Ezekiel nga giablihan sa Dios ang iyang mga mata ug nakita siya upat ka buhing binuhat. Katong upat ka buhing binuhat nga iyang nakita mo to siya ang mga cherubim nga sila mga anghel nga gilalang nga mga ministro sa trono sa Dios. So mo kini sila ang mo kini sila ang mga anghel nga ministro sa trono sa Dios. So nagaingon siya. No, so sa panahon di ba karon natay spirit realm. So sa panahon pud ni Propeta Ezekiel is yablihan pud sa Dios ang iyang mga bataga. Pasabot lang na nga sa panahon ni Propeta Ezekiel is lupamuhat na ang Dios, no? So Amen. wala pa niabot si Jesus Christ ani sa panahon ni Prophet Ezekiel kay Old Testament pud siya nga book. So gapamuhat na ang Dios. Sa ato usab karon nagapamuhat na usab ang Dios. So nagapakita siya kung matagod. So nagay siya diri maghatag kini kanato usa ka ideya nga ang mga kinaiya ug ang mga hulagway nga kinahanglan nga naa sa usa ka ministro. So nagaingon siya diri sa sulat ni John Maxwell, tanan maisa ug mahulog sa pagpangulo. Kini nga mga baruganan nga akong nabantayan sa miaging 30 ka tuig sa akong pastoral ministeryo ug gigamit kini nga mga baruganan nga akong nakita nga daghang pagtugba sa leader. Ang yawi din himao ang pagbaton og usa ka balanse nga personalidad samtang kita nagtuman sa atong mga katungdanan ingon nga ministro sa Dios. No, so ang tema niya ay hulagway sa pagka-leader. So katong siya about ministry or ministro sa Dios. So lagi siya diri nga unsay imong hulagway sa usa ka ministro sa Dios? Na siya pangutana diri, unsa minister sa Dios. So ano yan diri? For ka personality or personalidad sa usa ka ministro. So nagayon siya diri sa A, ang panagway sa baka. So nagayon siya diri sa paggalagad nga aspeto sa usa ka ministro. Kini paghulagway, kini panagway sa baka nagisgot hinibahin sa atong pailog ug pagpadayon sa trabaho. Dili ka makadungog sa usa ka baka nga nagreklamo tungod sa klima o tungod sa
sa natad sa umahan. Magpadayon lamang kini nga sundon ang gisugo sa iyang agalon nga angay buhaton. Naghisgot usab kini bahin sa kakugi sa paghimo sa bulhaton. So ang panagkini siya diba doon ito siya for ka buhing binuhat. So katong for ka buhing binuhat is may dito siya gatagan nila katuog ka ng meaning is isa-isa. So naging siya dito ang panagway sa usa ka baka naghisgot siya o ka ng pagpailog o pagpadayon sa trabaho, no? So naging siya dito nga ang kinaiya sa usa ka baka dili siya magreklamo tungod sa klima o tungod sa natad sa umahan. But instead, nagpadayon siya o masundon ang gisugo sa iyang agalon nga angay niyang buhaton. So kana siya naghisgot siya, naghisgot kini bahin sa pagpugi o pagpugi sa paghimo sa buhaton. So ay napunta diri sa letter B. Ang panagway sa usa ka leon. Nagayon siya diri nga ang katong panagway sa usa ka baka is gisgot siya nga service aspect of a ministry. So, diri po sa panagway sa usa ka leon, naghisgot ni siya og the leadership aspect of a ministry. So, ngayon siya diri ang aspeto sa pagpangulo sa usa ka ministeryo. Ngayon siya diri naghisgot kini bahin sa pagkadili mahadlok, no? Pagkadili mahadlok nga may kaisog o autoridad sa usa ka ministro, no? So, ngayon siya diri ang leon mao ang hari sa kalasangan. Ug ang leon dili mo lihok. Kung ang leon dili mo lihok ingon nga hari, bisan ang unggoy magunahuna nga siya ang hari ug ang tanan mutuo nga adunay ideya nga sila ang hari nga mo resulta sa anarkiya nga pagkagulo. So guys, puti siya sa ministro is leader ni siya pastor, no? So nagiskuti siya sa mga sa mga or sa mga personalidad or sa mga kinaiya nga dapat na ang usa ka ministro surat malambo ang usa ka ministro sa Ginoo. So kini siya, di ba katong una is ang panagway sa usa ka sa baka. Kini na po siya ang panagway sa usa ka leon. So ang panagway sa usa ka leon, kinahanglan ang leader is dili siya mahadlok. Kinahanglan may kaisog ug awtoridad ang usa ka leader, no? So nag-end siya diri nga ang leon mao ang hari sa kalasangan. So ang leader dili siya pwede nga lidiran, dili siya pwede nga kanang pasunod-sunodon gani sa iyang gilidiran. Leader siya, Amen. kinahanglan siya ang maguna siya, ang magdala sa plano ug ang mga susunod niya kinahanglan mo obey sila tungod kay himo gani siyang leader tungod kay dili pwede nga siya ang lidiran sa iyahang sa iyahang mga miyembro. Nagayo siya nga kung ang leader dili mo lihok, no? Kung ang leader dili mo lihok, so daghan ang mag-expect na sila ang leader. Kung ang leader dili mo stand sa iyang pagka-leader is kanang di ba naging siya dili nga ang leader kinahanglan may kaisa ug autoridad. Kinahanglan ang leader mo stand siya isip usa ka leader. O kinahanglan nga ang leader dili siya pwede nga kontrolon or lidiran sa iyang mga ginsabukan o sa iyang mga miyembro. So, agan ang leader kinahanglan dili siya mahadlok o kinahanglan may kaisog siya o autoridad. Diri sa ang panagway sa usa ka agila, nag-iskuti siya og ang espiritual nga aspeto sa usa ka ministro. So, nagkaingon siya diri. Nag-iskut kini bahin sa atong maayong pananaw sa langit ng mga butang ug ang atong kaandam nga mubangon sa tanan nga dako ug balaan. Alan kung base sa Isaiah 40:29 abot sa 31. 40:29. Hatagan niya gahom ang buyang ug ang walay umoy, hatagan niya kusog. Bisan ang mga batanon, patuya o kapuyan o kabsang umoy. Apan kadtong musalig sa Ginoo, makabaton o pag-ung kusog. Pagtuman sila daw agila. Madagan sila o dili kapuyo. Manlakaw o dili maluya. Mga batanon, maluya o kapuyon o kabsag umoy. Apan kadtong musalig sa Ginoo, makabaton o bagong kusog. Manlupad sila daw agila, managan sila o dili kapuyan, manlakaw o dili maluya. No? So, mga batanon, amen, mga batanon sa dili. Amen. Lamurag, wala may batanon kasi ati ka. Amen, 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 batanon. Amen. No? So, nagkahom ang mga huyang ug
ang mga Amen. walay umoy hatagan niya kusog. So ang atong Dios siya ang source no sa Amen. atong sadya nga kita mahuyang kita hindi kita tawara mo gid no. So sadya nga kita mahuyang ang Dios atong kusog. Amen. Nagaingon siya nga bisan ang mga batanon, no? Mga batanon, maluya ug kapuyan ug kabisag kumoy. Pero nagaingon siya nga si bisan kinsa katong musalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. Amen. Lakaw sila daw agila manhagan sila og dili kapuyan, Amen. manlakaw og dili maluya. So iman mga batanon, Amen. Amen. nang lakaw bata, Amen. no? So dili excuse ang atong pagkabatan ano nga dili ta manglakaw tungod kay nagaingon dili nga nagaingon sa Jeremiah no nga bisan og batanon ta is potential gyapon ta nga gamiton dili lang ang mga gulang ang manglakaw kundi kita usab nga mga batanon tungod kay according dito sa kuan no daghan kay mga revival nga nahitabo sa uban-uban nga mga nasod tungod kay ang usa ka batanon is nagpagamit siya o sige padayon ta diri. Amen. Kung madungog nato ng ang pulong nga agila, ang atong mahuna-hunaan, ang usa ka agila nga naglutaw sa kawanangan. Siya ang hari sa langit agalon sa iyang domain, Dominion. uban ang kasibot sa mata. Nakita niya ang iyang biktima ug miluhod sa yuta uban ang kusog kaayog ang hait nga lig-on nga mga talon kini gikuha og kan-anan niini ug nagbalik sa salag niini aron si pastor na bahala ani ma-explain niya. Ha? Ang panagway sa usa ka tawo. So manata sa panagway sa baka, panagway sa leon, panagway sa agila ug nanata diri sa panagway sa usa ka tawo. Na siya ang tawhanong aspeto sa usa ka leader. Ang tawhanong aspeto sa usa ka leader naghisgot kini bahin sa intelihensiya sa usa ka ministro or sa intelligence sa usa ka ministro. Nag-iyon siya diri nga nagisgot kini bahin sa atong pagkahuyang nga kinahanglan kita magbantay kanunay. Nagisgot kini bahin sa atong mga kahuyangan nga kinahanglan kita adunay simpatiya nga makigbisog sa uban tungod kay nasakop usab kita sa parehas nga pagpakigbisog ug mga problema. No, so ang panagway sa usa ka tawo no nagisgot siya og kanang gawas na nagisgot siya og intelihensiya sa usa ka ministro, nagisgot usab siya og kanang pagkahuyang at kinahanglan bantayan no, kinahanglan nga magbantay kanunay. Una gayon po siya diri nga nagisgot kini bahin sa usa ka kahuyang nga kinahanglan kita adunay simpatiya nga makikisog no sa uban tungod kinasakop usab kita sa parehas nga mga pakibisog o mga problema. So konklusyon na ta. Nagiyon din sa konklusyon si Jesus ang higpit nga model sa usa ka ministro, no? Amen. Si Jesus Christ ang best nga model sa usa ka minister, no? Again siya ingon nga usa ka tawo mihilak siya gigutom og nasuko, no? Amen ba? Amen. Nabasad ba nato sa Biblia nga mihilak sa Jesus gigutom og nasuko? At ang mihilak siya nakagamay nga verse John 11:35 ug mihilak si Jesus, no? So ang atong Dios sa iyang pagkatawo, no? Naa siya feelings. So nihilak siya, gigutom pud siya og nasuko. Nasuko siya atong time nga usa sa katong nag-wild siya dito sa temple tungod kay gihimo nga merkado ang balay sa amahan which is sa temple. So nasuko siya. Sa iyang pagkatawo na siya yung mga emotions. Og ingon nga usa ka leyon, nagdala siya nga mando kun adunay kabubot sa templo, ikalma niya ang nagdagayday nga dagat. Gisugo niya ang demonyo sa pagpahawa, gibadlong niya ang mga Pariseo ug ang mga leader sa relihiyon sa iyang panahon, no? So dito ang usa ka leyon, kinahanglan dili siya mahadlok tungod kay ug may kinahanglan nga may kaisog ug awtoridad siya. So sa Dios sa kinaayan niya o sa personalidad niya sa iyang pagka nga usa ka leyon, no? So gikalma niya ang nagdagayday nga dagat. So gigamit niya ang iyang awtoridad, no? Sa pagpakalma atong sadya nga hapit na sila malunod ug daghan po siya nga
diri nga gisugo niya ang demonyo sa pagpahawa. So Amen. gamit gyapon siya ka awtoridad. O nagayon siya nga gibadlong niya ang mga Pariseo ug mga relihiyoso, mga Pariseo ug ang mga leader sa relihiyon sa iyang panahon. No? Ang personalidad ni Jesus Christ ingon sa kabaka is nag-alagad siya sama sa paghugas sa tiil sa iyang mga tinutan. No? So balik ko na to tong panagbuhay sa usa ka baka. No? Ang panagbuhay sa usa ka baka usa ito, nagisgot siya pailog ug pagpadayon sa trabaho. No? Dili porket leader is kanang always nga taas. No? Tungod kasi Jesus Christ wala man siya always nga taas. Nag-alagad man siya sa iyahang like katong yung gibuhat ba nga paghugas sa mga tiil sa iyahang mga tinudan. So nag-ingon ang pulong sa Dios nga gusto ta nga ilhon na labing Labing ubos. Labing ubos. kinahanglan kung gusto ta ilhon nga labing tas kinahanglan nga Magpaubos. magpaubos. Amen. No? So ang gibuhat ni Jesus Christ muna nagaingon diri nga siya ang hingkit ang modelo sa usa ka ministro tungod kay naa niya ang mga Amen, amen. or ang mga personalidad sa usa ka best nga minister. So nagay siya din nga sa iyang nagay siya nag-alagad siya sama sa paghugas sa tiil sa mga tinudan kana siya pagpaubos na siya o walay hari nga walay manunod pa nga hugas og tiil sa sa iyang ministro si Jesus Christ na mga sa panahon niya iyan na siya gihimayan pakita ang pagpaubos. No? Ug diri ingon nga agila gigugol niya ang pag-ampo ug pagpuasa nga nag-inusara kinunay siya magtinguha nga buhaton ang kabubuton sa amahan. So no, si Jesus Christ sa iyang personality as an eagle is gigugol niya ang iyang panahon sa pag-ampo pagpuasa, pag-ampo fasting. Ug nag-aim siya nga ganun na niyang gitinguha nga buhaton ang kabubuton sa amahan. So kita ba mga leader mga leader or tungod kay ang title ani is Sulagoy man sa usa ka leader, no? So gibuhat ka nato ang pagtuman sa kabubuton sa atong amahan. Wala ba taga supak, no? Tungod kay nagaingon siya diri nga si Jesus Christ siya ang model nga dapat natong sundon. Siya ang gihimo diri nga best model nga dapat natong sundon nga kung unsa nga yang gibuhat yang sa panahon niya is kanaganing gibuhat niya ang kabubuton sa amahan, no? So unta nga kita sa panahon nato karon ang mga himo ang galit mga leader buhat mo po nato ang kabubuton sa amahan or buhat ato kabubuton sa atong amahan nga walay pagbabulbul, no? Sa gibuhat ni Jesus Christ nga bisan og own life pa niya ang nakasalalay, no? Tung sa Garden of Gethsemane nagpray siya nga amahan kung mahimo ko akin ko pagikan ka nako pero siya pero kabuto nimong magtumandilya ang ako kapasabot lamang na siya nga bisan og bisan og sa iya is gituman bisan sa iyang last breath is kanang gipaningkamutan niya nga matuman ang kabubuton sa iyang amahan. Amen. No? So nagayon siya diri nga si Jesus mauusab ang leon ug siya usab ang karnero sa Dios, no? Siya ang leon, Lion of Judah. Ang Lion of Judah o siya ang karnero sa Dios, no? So guys, sigud po niya siya karnero sama sa gisgutan ni Pastor Baganya nga karnero ug kanding, no? So si Jesus Christ nahimo siyang karnero tungod nahimo siyang leon tungod kay na siya autoridad kapanudo siya. Nalito yung mga tao nga nang tanong nga nag-ingon nga siya kapanudo pinagi sa autoridad ug nahimo po siyang karnero tungod kay isunod siya sa kabubuton sa amahan. Nibuhat siya sa kung ano siya ang gisugo sa amahan sa lahat, no? So mara na ako hagete ka Pastor. Amen. So pagagpakan itong buhay nga Diyos. Tana mo ang nasabta na ako pastor sa imong gi-explain dia sa kwan. So bisan na paminawan ako bisan dako nga pagsulay sa tong kinabuhi kumusali gid sa Dios. Amen. Adunay kasugbaran. Amen. Maura ni ako nasabta. Okay, pagagpakan na itong buhay nga Diyos. Sa kwan ganiya sa ni Sunday School ang katong sa tawag nga leon isabihin ikaw usa ka kuan kanang magtutudlo usa ba ka magtutudlo nga ikaw dili ka magkuan di ka magpadaog Amen. dili ka
kanang kinalan ikaw mo yata dili kay di ka magpadaog-daog kay ikaw may ang hari sa Amen. hari. Kanang ikaw may hari sa tibukan. Kanang ibutang na ko lasang kay ikaw man sa makakakuan diyon. Pero kung sa katawhan, ikaw mo yung hari sa mga katawhan ng imong pat dito ng mga pinulaan. Sa kung ikaw ang hari, di sabihin dili ka magpadaog Amen. sa mga pintasyon, Mm. sa mga unsa pang mga problema, di ka magpadaog kay ikaw man ang hari. Amen. Bora to ako pastor. Okay, pagakpakan ang tumbuhin nga Dios. Okay, glory to God. May naka-appeal karon sa na human ang mga service. Okay. So, na-appeal sa tuan Sunday School. May takna sa kabuntagon. September 14, 2025. Glory to Jesus. Glory to God. So, ang uban, aday sa gawas. So, loy kayo sila. Pero salamat sa Ginoo. Init ron. Okay, ito na sa uban sa gawas. Okay. Sa uban, to ara sa balay, to sa kwarto. To. Sa kwarto. Kaya di man masulod rin. Okay, glory to God. Salamat sa Ginoo. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name I pray.